Kini ang akong suliran. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon nining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga may maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Junjun, 28 anyos, minyo. Naminyo ko usa ka single mom. Pero happy ko sa akong kaminyon uban sa akong asawa ug sayang usa ka anak nga naa namo karon. Taga Dalagit, Cebu ko. Og punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa gusto nako sa anak sa akong asawa. Aron niya masabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Magpakasalan ta siya. Ha? Oh, nagkomedya ka no? Kaya no, diyan nanguyab ko nimo. Nagkomedya ba ko? Unsa? Nagkatawa ko kay nanong balik sa akong pananaw tong reaction bitaw nimo sa una. Diyang nanguyab ko nimo. Namura bag nakuyawan sab ka. Kisabi mo tuo nimo uy. Nga manguyab ka nako nga usa ka single mom. O di sa kamotoron nga pakaslante ka. Junjun, Will you marry me, she? kuan. Tandok na ma, kay nitandok naman ko. Ha? Dali ragod, baby. Unsay? Dali ragod. Ngano, Papa Junjun? Ese. Ngano nagpapa naman ko kan Tito Junjun nimo? Ingon man si Tito Junjun nga siya na akong papa. Jun, Unsa gani ang gipangutanan ni Papa Junjun nimo ganina? Nangutana ka kung musugot ba ko nga magkasal mong Mama Shirley. Unya, unsa may tubag nimo? Sugot ka ayo. Hala, nihilak si Mama. Dili ba akong nag-aaway ni Mama Shirley na ako, Papa Junjun, ha? kinsa man di ay? Ang tuko siguro. Ha? Ano ang tuko man? Kay hadlok man siya og tuko. Ikaw yung anak ka? Gibuking ko ay. Hadlok ni si mama og tuko? Ni cry man siya nga nakakita og tuko. Mahay man ang tuko be kaya ako dakpon. Ha? Di ka ba hadlok og tuko, Papa? Di na lang kay para di na mohilak si mama nimo. Asa man na be? Ay, hadlok pwede og tuko si Papa Junjun. Sige, lakaw dito. Balik sa imong giduhaan ha. Kay mag-istorya sa Miss Mama nimo. Kayo para bakutan dua ini. Dakpa ang tuko, Papa Junjun, ha? Aron di na mahilak si Mama. Oo. Dak po na kong tuko. Aron di na maluk si mama nimo. Yay! Ano nahilak mo ka? Be, trapuhang luha, be. Nahibaw ka ba? Ngano nakahilak ko? Oh, nga naman. Tungod kay giampo o gipangayo ko sa Ginoo. Nga unta, ang lalaki nga mohagad og pakasal nako. Unang magpropose sa akong anak. O kung makita ko na ka na lalakiha, siya na ang akong pakaslan. Ay. So, yes? Unsa pa man di ay, nga ikaw naman ang akong giampo o gipangayo sa Ginoo. O Jun, musugot ko magpakasal na ta. O salamat sa paghatag mo og amahan sa akong anak nga mao ikaw. Ha? Usa ka angkam ng daan ng imong pangasawon Junjun? Uy, wa na ba lain Jun? Kanang di na ang kang daan? Oh. Unsa man ang dalagang pure ma, pa. Kung dili ka mao nga mo atiman og di tinudan na nga magmahal nako. Junjun. Jun, Si Shirley na nga ako pakaslan ma, pa. Bisan unsay mahitabo.
Pipila may question ako kung nganong usa ka single mom ang gusto na kominyuan. Ang sama kang Shirley nga sukad pagkatao sa iyang anak, wa na gid mo patimaw ang amahan sa bata. Sagol kaluoy ang gibati kung pagmahal niya. Kay usa ka buutan o mapinanggaong babae ang gibinuangan o gibiyaan sa nakapamabdos niya. Wa gid maabot sa kung hunahuna nga magduduha sa pagpakasal kang Shirley. Ug tuod man, nakasal gid mi. Ug unya, kasal lang kita si O, John. Og salamat sa pagdawat mo na ako sa akong anak. atong anak na si. Giisip ko na nga akong anak ang imong anak. Salamat kid kaayo sa Ginoo nga niabot ka sa mong kinabuhi. Kahilakon ba sa akong asawa eh? Tapuhan ako yung mga luha, pinagi sa akong mga hawak. Ano sa mong gawin? Amaw ay, parat kayo ng akong luha, oy. Hagkan ba di ba akong mata? Amiw. Parat ko taon. Kung dili ka mundang hilak din ha, di sa kumundang kahok ka ng mga mata ha. Amiw. Ka na ba? Smile na. Abi pa nas makakita nga gipugusti ka sa pagpakasal mo nga mihila ka. Di day pwede nga maghilak sa kalipay. Pwede man. Apan, ala sa pasubrahi taon eh. Kay guba na kaya nang naong nimo oh. Unsa? Agay. Kapinog kinasian. Hibaw na kusbot pasabot niya na. Dali, be. Oh, hoy! Gialsa maguguni mo. Nagkabiro sa itong kasal. Huwag nagkasabot siguro silang mama o papa, ilang gilingaw si Baby Chinchin. Pakalukarta. Unsa? Love you, Chin. Mahal o mahal sa kayo, tika Chunchun. Chunchun. Unsa? Pwede ba guna, John? O ganin ang pangutan ako pa, kung pwede ba na, nang akong apelido na ang dadon sa anak ni Shirley. Murag lisura, ana. Kaya apelido man kahasamahan anang bata ang gidaan, ah. Opa, apan, wala ba ganun patimaw ang amahan ng bata ah? Sukad pagkatao niya? Lagi. Apa na parehistro na maguna sa apelido samahan. Aw, mahimo jud tingali na. Pero dako-dako jud ka gasto. Unya, may kagasto ka? Pa. Uy, dakot o gasto ba yun? Kay paagi mo nag-adopsyon. Ha? Adoption? Bali, adapt po ni mong bata. O murag mangayo man na consent sa iyong amahan. Labi na kayo nagdasi apelido. Unya, kay wala magid mahibaw nga akong asawa kung hain ang aman sa iyang anak. Wala magid mo patimaw. Ha? Napamahal ko na sa bang bata nga anak sa kong asawa sa una niyang karelasyon. O gusto na kong himpito ng akong pagkaamahan niya, pinaagi sa pagpadako niya sa akong apelido. Pero naglibog ko sa angay na akong buhaton. Kay nagdamag ni bata sa apelido gid sa iyang amahan. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Usa ka single mom ang akong napangasawa. Gusto ta nako nya magda sa akong apelido ang iyang anak. Kay kasal naman gud mi. Posible ba na? Sa unsa man nga paagi? Tinuod bang ipaagi pa og adopsyon? Ikaduhang pangutana. Mga pila masab kaha ang magastuan ng adopsyon? Dako-dako ba? Ilabi na kay nagda kini karon sa apelyido sa iyang amahan? Dako-dako ba o gamay-gamay ra ang gasto? Kay wala man magpakita ang amahan sa bata. Ikatulong pangutana. Unsa man ang mga requirements nga gikinahanglan aron nga mapabalhin ko sa akong apelyido ang apelyido sa bata? Nagkinahanglan pa ba og consent sa iyang amahan?
Unya unsaon man nga wa naman mi mahibaw ug asa na tarong tawhana nga miabandonar nila. Ikaw pa to katapusan. Kung pananglit simba ko, mupakita og kalit ang amahan sa bata ug kuhaon niya ang iyang anak. Pwede ba siya makakuha sa bata tungod kay amahan man siya? Unsaon man namo sa pagpangalipod ang akong giilang nga anak nga dili niya makuha. Mas maglisod ba niya siya kung magdanas akong apelyido ang bata? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Junjun. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, personal, mga emotional nato nga mga problema nato sa ato ang mga legal nga mga dokumento, problema nato sa ato ang mga karelasyon, sa ato ang kaminyuon, sa ato ang kapikas, sa ato ang ka-live-in, problema baro nato sa ato ang amahan, mga problema nato sa ato ang karelasyon, higala, no? Sa ato ang, so may mga crush din ha, okay, game, ha? Ipadagi na inyo hang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga, kini ang akong suliran, official writers page, padasad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O, kinsa man atong letter sender? Ato ang letter sender is from Dalaget, Cebu. Tawgo nato sa pangalan nga si Junjun. Usa ka single mom ang iyahang gipakaslan. Kanis Junjun. Unya, gusto niya nga ipausab niya ang apelido sa bata ngadto na sa iyang apelido. Diin ang gidalang apelido sa bata mao ang apelido sa matuod niyang amahan or sa iyang biological father. Okay, so muna yung mga pangutana. Usa ka single mom ang ako ang napangasawa. Gusto ko unta nga magdala sa akong apelido ang iyahang anak kay kasal naman mi. Posible ba? Sa unsang paagi, tinuod bang ipaagi og adoption? Ay, pero let me just say this ha for the record. Sa imo ha, Junjun, ato ang letter sender karong adlaw from Dalagat, Cebu. I like you. I like you kaayos nga tanan. Kibaw ka nga no? Kay grabe kayo nimo ka-love ang imuhang asawa ug ang iyahang anak. Sana all nga lakiin anak parihan nimo no nga muhigugma mo nay true love no mauna be like Junjun no mga laki nga naminaw karon hinaut unta nga kung pananglitan ng inyong makarelasyon no angkan or single mom hindaot unta dawaton gud ninyo sila wholeheartedly appeal ang bata and kani si Junjun klaro kaayo nga pinangga kay niya gining bata kaya kung adapon so posible ba na? Ang question, yes, it's possible and you are correct. Pinaagi yun sa adoption. Wa may laing paagi nga numan, dili manggod ikaw ang biological nga papa anang bataa. So, ang girecognize sa ato ang balaod o sa gobyerno, based sa iyahang birth certificate, labi na kay kadalaman de siya sa apelido sa papa, is kung kinsa gyud to ang biological father ug naa sa iya gihatag ang katungod isip usa ka amahan. Now, naa may paagi wherein mabalhin ang katungod sa usa ka amahan ngadto sa laing amahan and that is called adoption. And that is the only way nga pwede ninyo madala ang iyahang apelido. And ang consequence ana, pasabton lang pud ti kadyon, dili lang ang apelido. Kung dili, mahimo na gyud siyang lehitimo or legitimate nga anak nimo. Kana nga moingon ka nga legitimate meaning to say, siya mismo mahimo nang manunod sa imuhang mga kabtangan, no? Kay legal man siya nga anak. Ikaduhang pangutana, mga pila man sad kaha ang magastuan ng adoption. Dako ba? Hilabi na kay nagdala kini karon sa apelido sa iyahang amahan. Or dali o gamay-gamay ra nga gasto kay wala man na pakita ang amahan sa bata. Mauni ato ang problema, no? Because as far as I know, ang gasto ana depende kay magkinahanglan man tag serbisyo sa abogado. I am not sure kung mo-qualify mo for public attorney's office pero naaman pud tay mga abogado nga masturyahan nato nga mahangyo rasad nato no nga masturya nato ba later on no nga
tigi lang og ato pong hinay-hinayan og bayad no para matiguman nato. Ang importante is masugdan na ninyo and ana mo'y idea pila more or less ang magasto kay kinahanglan man gyud na og abogado. Now, ang ato ang procedure ani is that kinahanglan pud mo sa tabang og report from the DSWD. No, dili pwede nga walay DSWD kay kinahanglan man gud mo report ang social worker nga fit ka to be a father. Mag case study man na sila, child study report ang taga DSWD, no? So pwede na po na ninyo pahinay-hinayan na lang og kuha ang report sa DSWD saktang nagtigom pud mo sa serbisyo sa abogado para mas madali pud mo. And ang sunod nato nga pinaka-importante kihanlan nato malocate ang papa kay para mutugot siya nga makuha ang iyahang consent nga i-adapt na nimo ang maong bata, okay? Katulong pangutana, unsa man ang mga requirements nga gikinahanglan aron nga mapabalhin ko sa akong apelyido ang apelyido sa bata. Nagkinahanglan pa ba og consent sa iyang amahan na tubag na nako? Yes. Magkinahanglan kay dili man pwede kay like I said, naamang guy katungod ang papa. Kay naaman ang iyahang pangan, no? Unya di-recognize pud siya sa papa kung ipirma gyud to didto, no, unless manggod kung anon mo na usahay kung dili gani gyud mo sure pa anang lakiha. Kinahanglan gyud butangan gyud na natog anon kay para just in case then ayaw lang, no, kay kung wa pud ta nagkinahanglan sa suporta sa bata then kana, pero or kinahanglan gyud ta kay para mo support siya dapat maka-attach ang iyang responsibility ibutang gyud nato ang pangan sa bata. Pero mo ni ang situation nato later on nga mahitabo nga kung maabot ang panahon nga parehas sa nahitabo aning Junjun, magkinahanglan gyud tas pagtugot sa biological nga papa kay siya man puy amahan. Ang effect man gud anang adoption is mawagtangan na kog katungod sa ako ang anak. Unya ang akong anak wa na puy katungod diri nako, mabugto ug maputol gyud ang relasyon sa biological nga parent, no, ngadto sa bata kay maihatag man na sa lain, no, in your case kani kang Junjun. Unya unsaon man nga wa man mi mahibaw ug asa naturong tawhana nga ni abandonar na nila. Now pwede po na nato pod nga i-appeal na lang siya sa kiha, unya magposting ta, ipatawag siya, unya ang korte na mo'y muhukom nga angay na siya nga i-adopt and i-declare siya nga gi-abandon siya sa iyahang papa. Now one of the requirements, no, sa adoption is proof sa imuhang income, ang inyong marriage certificate, pila ka tuig na mong nagpuyo, na yung mga picture siguro ninyo, but ang pinaka-importante gud ano ang katong child study report sa social worker or sa taga DSWD. Unahan nagkuha. Ikaupat og katapusan pangutana, kung pananglit simbako mo patimaw og kalit ang amahan sa bata ug kuhaon niyang iyahang anak, pwede ba siya makakuha sa bata tungod kay amahan man siya? Unsa-unsad namo pagpanalipod ang akong giilan ng anak nga dili niya makuha. Mas maglisod ba unya siya kung magdala na sa akong apelyido ang bata? Okay. Ang bata is illegitimate nga anak sa imuhang asawa o katong sa biological nga papa. Di ka angay mabalaka, dili mo angay mabalaka tungod kay ang balaod nag-ingon nga kung pananglitan ang bata is an illegitimate child, ang kustudiya o ang parental authority na agyud nas inahan. Ang katungod sa amahan, visitorial rights ra. Kung dili mo tugot ang inahan nga naay joint custody sa iyaha, then dili gyud na mahitabo. So dili mo angay, wa pod siya katungod nga kuhaon ang bata ug dili mo obligado nga ihatag ang bata niya. Okay? So kana at least klaro ug di mo angay mag-uul ana. So dili na niya makuha ang bata. Now, maglisod ba unya siya kung magdala na siyang apelyido? Dili ra gyud kay maglisod, mawagtangan na gyud siya og katungod if you will go through the legal process. Pero mo maniobra mo sa mga dokumento ug mahibaw ana niya, pwede mo niyang makiha. Munang maingon gyud ko, no, munang I will always tell everyone and remind everyone nga ayaw gyud na ninyo maniobraha ang kanang mga dokumento or kanang mga
yuta or kanang mga official records nato, mga birth certificate, kay pwede gyud tang masumbalikan ug makiha ana, no? Simulation of birth, simulation of kanang mga documents sa local civil registrar, that is a criminal offense. So I will always advise nga mo go through mo sa legal ug sakto nga proseso, which is adoption. Gasto man, pero wa man po'y sama nga makatug tagtarong inig kagabi, di ta mapanguyawan kung kanus anak mo kalit og kanang tumaw ang kanang iyahang papa, kay legal ug ang balaod mudapig man ninyo. So sunda ang sakto nga proseso. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga na amoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa to ang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Amping mga sukintig paminaw. Sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Ruby. Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, ba't di ko ba nasabi? Di ko nasabi na kita imina. Ang puso ko'y nagsisisi. May babalik ko lang sana. Ba't di ko ba nasabi? Tanong ko sa RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Sabang, Danau City, Cebu. Nga tumatatampo nagtago sa nga Ruby. Surprise! Wow! Huy, kadagan-ganda ng chocolates. Pati naa, uy. Dili man ako nag-birthday, uy, ikaw man. Nahibaw ko. Pero nahibaw man ko nga paborito na nimong chocolates. Kaya ba ako malipay ka ini? Maong malipay na lang sa ko. Hoy, bisag dili ta uyab no, pero gikilig lagi ko nimo ay. Oh. Nga naman, na-in-love na ka na ako? Ha? Niyabag ka? Bibi, ipalayo na imong naong, uy. Unyang gabi, ha? Ato ta panihapon sa amo. Kinahanglan nga, naagi ka? O, lagi. Dili pidig mawa ko kay pangitaon ko nilang mama o papa nimo. Salamat kay niyagi ka permi Steve day, ha? O, tito. Kay bisag badlongon ng inyong anak, no? Pinangga man ni nako. Badlongon, pero anhara ko mo patuon mo. Jesus, kabugduhado. Anong wa naman lang mo magkauyab, oy? Dili naman ito tita, uy. Suod lang kayo, Mini Steve. Ay, mas tindot manggod nga kamo na lang mo ay magkauyab kay nakailan naman kaayo mo usag-usa. Yung mga bata pagod mo, suod na kaayo mo. Ako nagduda na biyagin ko ni Mr. Di ba ka ni bayot ning bata? Uy! Nga wa man gini siya ilaing babae nga gipaila-ila na mo nga uyab niya. Grabe sa ka pa, uy. Bitaw. Namod ko uyab. Ha? Naa kay uyab, Steve? Wa lagi ko kay baw. Sige lang. Sunod semana, dadon ako siya dere. Akong ipaila-ila ninyo.
among kasuod. Abi na kog salig na kayo siya nako. Pero di ay naana day siya ay uyab. Wagin magsulti nako. Batay siguro naong ang iyang uyab kay wa man niya ipalaila dayon namo. Hoy. Ngano ka diha oy? Kita kang gisapot ko dinhi nya ikaw nagkatawa-katawa ra ka diha. Day, unsa man, in love na ka ni Steve? Unsa? Nagka-obvious na gid ka ay. Oh. Pero ayaw ka bala ka. Kay inig ato ni Musila, ipailaila man unya na niya ninyo ang iyang uyab. Kung masakitan ka, aw, nagkagusto na kaniya. Oh, day. Ma, pa, Ruby, si Leah, akong uyab. Babe, si Mama, og ako papa, og ang akong best friend, si Ruby. Hello, Iha. Kalain sa akong pamati. Oy. Mura man kog namugnaw. Oh. Ug mura gikumot ang akong heart. Day? Day, Ruby. Okay na ka? Nang luspad lagi ka? Kuan, Tito, naglain man akong pamati, Tito. Mauli na lang ko. Sige. Pasakyan sa taga. Ayaw na. Diha na lang ka. Excuse me. Ang giahak. Gipasagda na sa kumulakaw. Wasad kid mamugos. Ay, ano man ko eh. Nasakitan lagi ko sa akong nakita. Na-in love na ka ako ni Steve. Ruby! Ay, nga nung ni ama ni siya, uy. Unsa man? Kaiso ko ni Mugnaw. Ngano ka? Wa man. Ngano day ko? Ikaw, ngano man ka, ha? Ay, mahibong mga tanim mo eh. Kalit mo kag kasuko diha nga, wa man ka usaa. Nagselos ka no? Unsa? Hoy! Nayabag ka? Feelers at kayo ka da? Be, ayaw pagkagbay-agbay na ko, be. Naglibog gid ko nimo. Usahay, makaingon ko nga, inamigurag yun ang imo nako. Pero karon nakita na ko nga, nagselos gid ka. Nga hindi makamatugan, ha? Kaya ako, Ruby, mutugan lang ko, ha? Sa tinuod lang. Ikaw mo gid akong nagustuhan, Ruby. Mahal di ka. Unsa? Mutugan lang ko, ha? Sa tinuod lang. Ikaw magiging akong nagustuhan, Ruby. Mahal di ka. Ay, Steve. Mahimo ba? Pahawa na ko sa kung una-una. Ay, nabuang naman siguro ko eh. Mauna, hindi naya na magud kaayo ka. Anong dili pa magid ka mutugan nga na in love ka na ni Steve, ha? Hoy, hinayar ako ng tingog ni mo. Madunggan ka ni Tana. Naibaw ba yagid kang dili gusto si sir nga magtabi ta during office hours? Ay, sis da, kahadlok ba ni mo, uy? Be, kasama ka, sir. Oh, tuan na. Basi kasabaan ko ani ron. Ikaw manggod. Tur kay maayo man ka og performance. Nakanisayad mi nga ipadala ka sa Manila. Ang tura ka mo trabaho dito. O ikaw mo himuon namang manager sa atong office dito. Ha? Diba, maom niya ang dugay ni mong ipaabot. Ang imong promosyon. Mauna ni. Pero kinahanglan nga sa Manila na ka ang trabaho.
Mao ba? Maasahin na day kas layo. O, tito. Maubitawong ni ako kay gusto ko makigistorya ni Steve. Wa man siya diri day. Nagkuyog sila ni Leah, iyang uyab. Ha? Asa man sila, tito? May kasal silang gitambungan sa probinsya. O usa ka semana sila dito kay daanan lang bakasyon nila ba? Mao ba? Sige, tito. Palihog na lang niya kung pahibaw niya, ha? Di na lang din mo siya tawagan di ay. Ayaw na. Dili na. Okay ra. Di na lang ako sila sa mukon. Adto na ko. Ingon-ingon pa siya nga ako iyang kimahal. Pero nagpadayon pa na kihapon sila ni Leia. Salamat. Salamat ka nahitabo niya. Kay dili ko magduha-duhang tawat sa offer sa akong amo. Mularga ko sa Manila. Hoy, Day! Pila na makakatuig, diha? Wa pa gyapon kay plano mo bakasyon din sa Cebu? Mauli ko sunod si Mana, day, uy. Hansaon, busy magud kaayo din higod. Klaro man. Kay bisag adlaw sa kasal ni Steve, wa gyud ka. Unsa? Gikasal na si Steve? Uy, nalagi ko nagkadayon ni Leia. Salamat kay nauli na kanag. Di bakasyon ako pa. Dili ra sa gumagdugay. Mao ba? Wa tay mahimo anak na kay trabaho man na. To di ay. Nahibaw na ba si Steve nga nauli na ka? Wa pa. Pero... Gusto. Akong tawagan nga parion, ha? Kay gimingaw na ba to ni mo na? Biyaan na tamo, ha? Nganong gibiyaan mo ko nimo? Nakasabot ko nga, nalain ka na ko sukad nga ni sulti ko nimo nga mahal ti ka. Pero ingon ana ra day ka sayon nga biyaan ko nimo. Bisan og wa pay feelings nako. Walang uta ka mahal ti ka. Dugay na, Steve. Sukad ato giingnan mi nimo nga may uyab ka na. Wa ko makasabot sa akong gibati. Dito ko naka-realize ka na aday ko'y feelings para di mo. Nasakitan ko. Pero naglipog ko kung tinuod ba naging mong isulti na ako nga mahal ko di mo. Kaya kung tinuod pa, wa magdako ko noon sa may naan ninyo ni Leia. Hindi na lagi ko sa kong kaugalingon, Steve. Nagtuo ko nga mawara ring tanan kung malayo tas usag-usa. Pero pagkahibahon ako nga binyo ka na, nasakitan kong maayo, Steve. Kaya hangtod karon, ikaw paghihapon. Mahal gihapon ti ka hangtod karon. Naman ako nag-iisa lang sa hangin at lagi na sisisi at Bisan og sayop, nisulti lang gyud ko ni Steve sa akong feelings para niya. Sa mga naminaw karon, kung may tao man mong nagustuhan, ayaw mo pagduha og sulti nga mahal ninyo sila. Ayaw guwata nga, sama na ako,
uwahin na ang tanan. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tamo. More power, RMN. Mao ka naman nga ikalang kaagi ni Ruby nga taga Sabang Danau City, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipagayo, awit nga nag-urahan, bati ko pa nasabi. Di ko pa nasabi, tanong ko panahon lumipas sa... Ang maong kaagi, gibahatan ng duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Arganas. Kamu usap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang ni ining tulamanon, handumanan sa usa kaawit Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O magkahaik pada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanin. Di ko nasabi na... Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko niyo sa pangan nga Stella, 28 anyos. Itago na lang ang akong address palihog. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati, sukad lang nga nagsigi ko og gamit og pills. Aron niyo sabtan, sugdon ko sa dihang nakigrelasyon kog lalaki nga minyo, hinungdan nga kinahanglan ko mo gamit og pills. Ingon ini ang mga panghitabo. Unsa? Nagpahilabot kasi mong uyab nga dakong minyo? Day, natural naman na kay uyab good me. Ay o lagi, pero day, dakong minyo ng tawhana. Uy, unya ko na mabdos ka? Di na mahitabo, day. Diyon sa man ang pagsiguro, be. Kay nagpiras man ko. Lo, buot lagi gamit, ana. Buot man ka, uy, nga wa magpakonsultas doktor kung hiyang baka ana. Asla, bebe, nga mamabdos ko. Na, ambot lang yun ni mo Stella, uy. Magdaot gani ka, ana, bahala yun ka ba? Ayaw tuwa ng mga amiga, uy. Gerald. Bubog na magaling ng pills aron dili mo mabdos. Unya makadaot noon. Concern naman good na ako ang akong BFF. Kung nag-overthink na sad ka, ayaw siguro na lagi ana para dili ka mag-overthink. Okay ra na mag-pills ka aron sa pagsiguro. Naman ko yung mga amiga ko nga babae nga nag-pills. Okay ra magay sila. Mao ba? Mo, sige na. Sugda na nato. Stella. Gerald. Sige na, sige na. Ani lang kukutob. Kaya tingalig makitaan kanilang mama o papa. Okay, sige. Unong sa ko. Bye. I love you. I love you too. Kinsa itong naghatod ni mo? Pa, nagmata ka pa di ay? Kinsa lagi itong naghatod ni mo? Babae to o lalaki? Babae to pa, oy. Kauban to nako sa trabaho. O niya nga nung karoon pa magkamauli? Gusto naman ang orasa ron? Ay, nang-invite man gud ang laing kauban ako sa trabaho pa. Kay birthday niya. Maong karon pa ko mauli. Mao ba? Na sige. Padayon na ron magkapahuway na ka. Salamat pa.
Salamat in taon. Ngawa na manguta na pagdaghan si Papa. Kuyawan ako eh. Abi na kung nakakita gid siyang Jellard. Unsaon na lang. Kung mahibaw sila nga, nakigrelasyon ko sa tao nga dakong minyo. Na, mapatyan manggitingali ko. Buwaki na lang lagi ng imong uyab. Panghitag way sabit. Uy, naunsa man ka. Day, love lagi na ako si Jellard. Lisod ka ay ng buhato ng imong gisulti, uy. Ay, kakahi sag-o ni mo stala, uy. Ambot na lang yun ni mo. Mag-unsa na lang ka kung mo resulta na ba? Nag-amping mi og maayo, day. Ay, giduaw naman di ko sa akong binuwang sakit. Mato ko sa CRB. Aron magnapkin ko. La, kaitom sa akong dugo, uy. Dili sa dinoon kaayo daghan. Okay ra ka ni? Ha? Duha ra ka adlong imong mens unya itong pagkulo? Lagi day. Lo. Oh, tingal gipikto na nas paggamit nimo og pills. Grabe, no? Nagdugay gyud mong Jellard, no? Bisag minyo siya. Kay bao manggod ko kung asang dapit ko mo lugar, day. Di ba kisultihan na tika nga nag-amping pud mi? Nya, kumusta man? Sige kapon ka gamit og pills? Oh, good. Mamabdos palang hinuon ko. Manda ko. Oh, wait. Nalagi tugo. Ha? Bago ra manggod kong gitok ko. Mo ba? Oh. Naalagi. Tanawa gani. Pag humana mo og sex, nagmens na sad ko nga wa pa may usa ka semana sukad sa last na akong dugo. Og ang mas nakapahibong nako, kay sukad ato, magsige naman lang og ingon ni adto. Kada sex na mo, magbleeding ko inig kahuman. Pero dili masad ka ay daghan, ginagmay lang. Hangtod na ni ining mga niaging adlaw, nahibong kung anong sakit naman inig sex na mo. Unya, Inailangan ko. sakit lagi cute. Nagpa-check up na ba ka? Wa pa. Mahadlok sad ko magpa-check up. Pauban na lang si mga amiga. Oh, nga naman ni. Sakit mang ipangihi. Hala, doon ay gamayng dugo. Nansa day ka, uy. Mura lagi kag mihugo sa kontan. Oh. Lagi day. Nagdayariya manggugko na niaging mga adlaw. Oh, mau ba? Oo niya nga nang nakikita man ka nako ron. Ambot day, oy. Murag lain man ang akong pamati. Wa ko kay baw kon nag-overthink ra ba ko. Pero ning mga niaging mga adlaw good, sakit kung mag-sex mi ni Jellard. Unya, sakit inig pangihi na ko, day. Unya, ganina, way langihi ko. Doon ay gamayng dugo. Unsa? Hoy, ginoko ni mo, Stella. Uy, tingalig unsa na ha? Day, uban ni kong magpa-check up, be. Doon na kay cervical cancer, miss. Unsa, Dok? Pero no worries kay curable ra since diagnosed at an early stage man. Pero dapat mo undergo ka og treatment ini. Dok. Unsa? Doon na kay cervical cancer? Oh, og dako akong duda, Jellard, nga may kalabutan ang paggamit nako og pills ani. Stella. Undangon ko na lang paggamit og pills, ha? Kay tingalig maura ni makaingon ako. Stella.
gyud ang akong duda nga may kalabutan ang paggamit na ko og pills for the long period of time sa akong cervical cancer. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, posible ba ang akong pagduda nga may kalabutan ang pagsigi na ko og gamit og pills sud sa taas nga higayon? Ikaduhang pangutana, kung wa ko magpa-check up dayon, unsa kahay posibleng mahitabo nako? Ikatulong pangutana, mag-undergo pa lang ko og treatment karon. Unsa may angay na kung likayan nga pwedeng ikarisgo aning sakita while on treatment? Ikaupat o katapusang pangutana, kinahanglan ba gyud nga mo undergo ang mga babae og regular pap smears bisag dili sila sexually active? Unsa may mga hinungdan nga nung magka-cervical cancer ang babae? Ug unsa may kasagaran nga early symptoms kung doon na kaaning sakita? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Stella. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Kini si Attorney Elaine Bathan og Kinisab si Dr. Rene Obra. karong adlaw kami sa kuang partner ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problema na may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral og mga problema may tungod sa ginadiling drugas. Ay na ninyong dugaya, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi guys kung saan nyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo. Usa ra gid mo ang gihangyo. Kumpletuhan lang inyong address ug ang detalyado nga istorya para mahatagag kinabuhi sa atong scriptwriter o ang atong mga talents, na? Yes, no? Kay ganahan sad gyud mi nga kanang klaro pod ang amo ang mahatag nga tambang niya. Kamo pod nga naminaw sa inyong life story, makingyo mo nga mao gyud ni nahitabo. Kay sus, hala, gapataka man to ay kay dili man mao inyong gipadala, kuwang man usahay. Among kompletuhon, di ba? Okay, so Ito nga pagtulunan ko nga attorney is I have not failed. I've just found 10,000 ways that won't work. Aw. Bitaw, if at No first you retreat, don't no surrender. succeed, try and try again. Yes. Kadaghanan sa mga tao na abot sa pinakatuktok sa iyang gustong mahitabo siyang kinabuhi, nagkaagi nagdagma, pangus-pangos, tumba, bakod na sad, matumba No na sad, retreat, no bakod surrender na sad. man ang kinabuhi, di ba, Dok? Ah. Anak, gyud na. Ay, sus. Unya, ang kaning ato ang mga padaang mga suwat, no? Ato gyud ning paningkamutan nga first come, first serve basis man ta, so paabot lang. Pero ato mga i-greet today, Doc. Ya akong i-greet ang mga San Isidro Leyte, no? Mga mga Usabel family, Fredo, Pasita ug si Amy, si Joseph Tison di ay, no? Diha sa dam site Inayawan, Pardo, Cebu City ug si Pren Tamayo, Lantapan, Bukidnon ug Barliso Madenistisbel, no? Yes. Barliso ug Caballero family diha sa Bunbon ug diha sa Dubai, no? Kalingan ni Mino Gabisay diha sa Bunbon, no? Ug si Estelita Duran Labra, ako ning parinti Duran, no? Maayong pagpaminaw. Yes. Ug I'd like to congratulate the ang mga organizers, ang Executive Runners Club, no? Ug si Commission Chairman John Pajes, no? Sa successful nga Cebu Marathon 2025. Wow. Oh, nagmalampuson gyud og nakadaggan jud og 25 kilometers. 25 kilometers. Hopefully kung next year kung naadjud ko igong kusog mosulay ko 42 kilometers. Full marathon. Ako ato ni apil kog marathon. 3 kilometers. Okay na kay na, Doc. Wa ko kahuman, naglakaw na lang ko. Yes. Considering nga tennis player ko atong panahon na, Mm-mm. lahi man din ang dagan sa tennis ug sa marathon ay lahi. Correct. Lain oy, lain. Lain ra, Ang kanabitawng hilig og basketball, maglisod pud og dagan, Doc. Dagan Oh. Kay continuous man ang dagan nimo ang kanang basketball ug tennis pa mo pahay man ka. Ayon po paminaw day limot na ng mga tennis players na to sa Villa Aurora Tennis Club, no? Michael Saberon, Mike Balaso,
Colonel John Albisa, Mm-mm. Nino, si Sano, si Nino, Dr. Rodi Curay, gumusta? Lakay Narcisi, Busing Arnold, na mayang pagpaminaw. Ug Lulong Bantilan, welcome back Lulong, gikan sa Amerika. Okay. Yes. O gato ang letter sender karong adlaw kay si Stella. Stella. 28 years old, punto medical, no? Yes. Ang problema na Stella. Gamit mo ni siyang pills, Doc. So una niyang pangutana, mauni. Sa itong pangutana ni Stella, dara. Posible ba nga ang iyahang pagduda nga ang kalabutan, nga may kalabutan ang pagsigi kuno niya og gamit og pills sud sa taas nga higayon, no? Sa nahitabo niya, Oh. na siya cervical cancer. Yes. Daghang kayong mga inunta sa defect ng paggamit sa pills, no? Mo nang kinahanglan mag-guided gyud ka sa imong family planning doctor or sa imong OB/GYN doctor, no? Kay kadaghanan magod sa mga pills na estrogen, progesterone nga mga pills, maghiyang-hiyang na sila. Depende po sa brand, no? Ang cervical cancer, daghan kay ni siya mga causes, no? We cannot really tumbok ma-relate na to sa paggamit mo og pills. Pero kung mga babae nga mo gamit og pills, may expect mo nga may irregular inyong menses, o niya naamoy mga abnormal feelings like bloating, sometimes na ay mga nausea, vomiting, o sa pamandiha nga mga pamaagi, depende sa already mga simptoma, depende sa imong brand of pills nga nagamit. When we talk about cervical cancer, as we all know, daghang kayong mga teorya nga gituhuan nga may hinungdan ng mga malignancy, not only sa cervix but also the other parts of the body. But up to now, it's still a big question mark kung unsa magyud. Boils down to lifestyle and nutritional status, no? Yes. Ugang yang sunod nga pangutana, wa siya magpa-check up dayon unsa kahay posibleng mahitabo niya. Kung depende sa stage sa imong cervical cancer, kung wa ka magpa-check up, yun sa mo nimo pagkahibaw nga na ka cervical cancer. May stages 1, 2, 3 kung in situ pa ba o nakametastasize na ba. But pasabot ako in situ nga napasida local, which is easier for the surgeon, for the OB/GYN to remove. Kung nakametastasize na problema na kay napiktuhan ng other parts of the body, no? Nakadaga na ba, nakalamay na. Ang imong ang mahitabo nimo unsa imong magpa-check up ka sa labing madaling panahon sa OB/GYN nga nagpractice diya sa inyong lugar, no? Yes. Ikatulong niyang pangutana, Doc. Mag-undergo pa lang siya og treatment karon unsa may angay niyang likayan nga pwedeng ikarisgo aning sakita while on treatment. Dapat yung immune system kusog, Doc, no? Yes, kinahanglan nga mukuan ka mga highly nutritious nga diet, you do light exercises depende nga pan sa imong makaya. Magampo sa ka, no? Nga Correct. di ka makuan, no? You careful gud ka nga dapat di ka masakit kay usay sa treatment nimo maka lower og immune system, so ayo sa kayo pagpa-expose kaayo ug sa mga gawas, no? Stay home as much as possible. Kaon og tarong. Sunod niyang pangutana, kinahanglan ba gyud mo undergo ang isig ka babay ug regular pap smear bisan dili sila sexually active? Unsa may mga cause nganong magka-cervical cancer ang babay? Ug unsa may kasagaran nga early symptoms kung duna ka anang sakita? Early symptoms kung doon na ka ng cervical cancer is that na kay abnormal discharges, foul smelling, irregular imong menses, discomfort sa imong pelvic area, kunya irritable ka, na moody ka. So these are mga signs and symptoms, no? Kunya kanang na kay discomfort if you have sex contact. These are mga kung yung kag sign, ato lang back to basic ta. Ngayon tag sign, these are mga tilimadon nga makita sa ubang tao diha nimo. Moingon nga kag symptoms, these are mga gimanifest nimo nga ikaw ra mismo ang nahibaw, like pain. Di ba na makita sa ubang tao ang pain kung magihiwi imong naong, no? Pero kanang mukram ana, no? Mo na mga symptoms, no? So ako para maklaro ta. Sign, objective na siya. Makita sa ubang tao. Symptoms, subjective na siya. Yes. What you feel inside, no?
So, ang ako asad ani Doc, no, naana man good for the information sa mga kababainhan ba, naana may as early as kanang ingon nila 12 years old, gani ba sa magsugod nag-menstruate ang babay, ang bata, pwede na gani magpa-inject na may vaccine. Na vaccine. Sa cervical cancer. Kanira pod ako nahibaw-an nga naay vaccine nga maka-prevent sa kababainhan from having cervical cancer. I remember ako nakapa-inject ko ana. Murang tulo gani na siya ka-injection. Yeah, that's So, very good information. No? Go Yes. and see ano bigay nila sa Tinuod. inyong lugar. No? Okay? Mga sukintig paminaw, hinawat unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Ug kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak Areman. Daghang salamat. Og maayong adlaw. RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba da sayang kaagi karon? Mo kaning sa kababay nga taga Alcoy, Cebu. Ang gato matatampo, nagdasagan nga, Lily. Bisag pila na kabuan ang nilabay, pero di gid ako madawat nga wala imong mama. Dili man gid ingon anak kadali madawat pa. Labi na nga kita na lang duha ang nahibilin. Pero kinahanglan tang mo move on pa. Kita na lang duha maoy mag-inunungay. Murag di na ako kaya na nga wala imong mama. Labi na din isbay nga daggan kay kung mahinumduman ba niya. Pa, gawas-gawas sa kapi? Paglingaw-lingaw pa. Asa man tao kung kwarta, oy. Hatagan ti ka. Ako'y bahala ni mo. Basta kay malingaw lang ka. Mao ba? Bitaw, sakto man sad. Kay kung magpuyo si Sbay, magsigre siya hilak. Ug ang kuyaw pagyod kung siya mo naunaan siyang kaugalingon. Mabitaw na akong gikabalaktan. Kay permi ko kung wa sa bahay kay magtrabaho ko. Oy, ang pangutana. Asa mas kag extra nga kwarta? Igo-igo ra maganin ang sweldo nimo. Maubitaw nakikita ko nimo. Tabagi ko pangitag sideline B. Maayo bitaw ka ana. Na? Iba ko na biakas mga klases trabaho nga akong gisudlan ha. Nainangita o babae nga uban-uban lang niya sa iyang mga lakaw. O ikauban niya sa iyang mga lingaw-lingaw. Wa kay laing trabaho? Wa gyud lagi. Kana ra. Huna-huna alasag maayo. Naglibog pagkikukon. Mudawat pa ko sa trabaho nga giingon ni Ayen. Pero akong yun ang huna. Kay si Papa manggod. Gusto na ko malingaw siya. Ay, bahala na niya. Dawaton to na ako. Sige, ogma dayon akong ingnan nga okay ka. Sandan di ka sa rate ha. Pero, huy, ang pangutana, okay ra ka si mong uyab? Dili ko mag-agad niya. Basta kaya nga kong gihuna-huna karon nga makakwarta ko. Maong salamat kasi mong tabang day ha. Oy, isa pa yan, oy. Ikaw pa. Lakas gud kaayo ka na ako. Salamat gud kaayo, day, Ayen. Oy, niya, kumusta yung trabaho? Okay naman. Nakatumong ko og dili bastos nga client. Mas dinit og makatumong kag client ka pareha sa ako. Grabe ka mapaninggaon. Unya, galanti pagid kaayo. Nisulti pa magani siya nako nga na-inlove na siya nako. Mao nga, gisuki ko niya. Mao ba?
O niya ikaw nakagusto ka niya. Ew! Uy! Gores na no. Pero, syempre, pa-impress kong maayo para magsigisig hatag og dako. Pera-pera lang yan. Day, ayin. Wagi ka masayop, nak. Karon pa ko naling nga og balik sukad nga nawa si mama nimo. Nalipay ko kon mauna pa. Suportaan puti ka bisag unsang butanga pa. Basta malipay lang ka. Salamat, anak. Lingaw gid siguro kayo si Papa sa iyang mga lakaw. Kaya unsa na kudrong orasa. Pero pagit siya maabot. Salamat in taon Ginoo. Kaya wag gid mi nimo pasagti ni Papa. Og naibawsad ko nga wag gid mi pasagti ni Mama. Salamat, Ma. Kalami gid mo muluto pa oy. Gimingaw gid kay kuan eh. Karon ba ko niga nagbalik og luto, nak. Ug ay kabala ka. Pero minatek kang lutuan. Ay, murag inspired ako amahanda. Nak, di ko'y pangutanan nimo ba? Unsa man na pa? Kuan kining kung makakita kog babae nak ba nga ikasinabot na ako. Dili ka masuko. Nga maoy ipuli nimo ni Mama? Dili sa ingon nga ipuli sa imong mama kay di gid siya mapulihan sa akong kasing-kasing. Pero nagkinahanglan baya pug ko og makauban og kaabag sa kinabuhi. Okay ra nimo? Nganong dili good? Pa, bisag unsa nga makalipay nimo, suportaan ti ka. Salamat, nak. Way sa payan pa. Gusto sa gyud ako nga malipay ka. Nga naman ituod nga nakapangutan naman ka, ana. Naa na ba ni Uyab akong gwapo nga papa? Oh, nak. Bisag tiguang nako pero napamanggihapi ni sugod nako. Kay gwapo man gihapon ka pa. O nya, macho pagid kaayo. Ipailaw niya ko na imo Uyab pa, ha? Sige, nak. Kung wa siya duty, magkita ta sa mall uban ng akong uyab. Lily? Ayen? Oy, kaila mo? Ayen, unsa ni? Ikaw may Uyab sa akong papa? Lily? Dili ka masagot pa. Tana, mamauli na pa. Sa, nak, huwag ko makasagot. Sabay na ta magstorya. Ano bang suko ka man kaayo? Kisa may dili maglagot pa. Nga sa kadagan ni magmauyab si Ayin pagyud. Di pa ka na. Amiga ni mo? Oo, ang kuno nako. Maayos yung pagkaamiga. Pero naibaw ko nga dili sa maayong pagkauyab diha ni mo. Ha? Nga naman. Sigurado kong wa ka mahibawaan ni pa. Nagtrabaho na siya sa usa ka bar. Nahibaw ko. Unsa? So nahibaw di ka nga pangwartahan na kaniya? Ha? Wa siya mangwarta na ako. Lili, anak. Abi ba na kong suportado ko nimo? Sa ubang butang. Pero wa nilabot pa. Kung dili ka gustong undangon eh. Si Ayan akong pag-ekstoryahan nga likayan ka. Dili ko. Nga naman. Kay makuhaan ni mong pangwarta? Haliliwa ko mangwarta sa imong amahan. Ugos sa pamahal na ko siya. Tinud-anay akong love niya. Nakaila na kaayo ko ni mo, Ayan. Mupatol ra kag tiguang kung makapangwarta ka. Pero kung dili ko makapugong ni mo, sige.
Bahala mo! Ha? Milayas ka sa inyo? Oh, babe. Maong, anilang una ko sa mong apartment, pi. Oh, way problema. Unya, aspa ni mo. Bahala na siya, uy. Kahit kig-ugod. Taka lang pilig babae, makalagot. Ngano di ba sa nimo sila hatagan og chance? Si Papa ba nimo, wa ba gyud na mahitabo nga kuan, nang hilabot sa atong relasyon. Wa kanya bot sa imong mga desisyon. Babe. Ug karong panahon na nagkinahanglan ng imong amahan nimo, labi na nga walas mama nimo, o ikaw rang usa ang iyang anak. Pasag din na lang ko na sa Papa nimo kung asa man siya malipay. Dili. Dili ko musugot ka himuon lang siyang sugar daddy ni Ayen. Ha? Tanawang tag-asa siya ikasuporta sa iyang babae nga dili na kumuhatag niya. Pila na kabuan ang nilabay. Pero wa pagyapon ko'y balita ni Papa. Kumusta man ka siya? Oh. Ligaw na siguro kay sis ang kinabuhi nga wa na magbuot niya. Pero, asa man sa kwarta pang suporta niya adlaw-adlaw? Oh. Kinsa man niya? Hello? Lily, aray mo papa sa ospital. Kung gusto ka makakita ni katapusang higayon. Unsa? Sa ospitala? Pa, naunsa man ka? Ganun nagluya-luya man ka diha. Bangon diha, papi. Wa makiangay diha, uy. Unsa din nahitabo ni Papa? Pag-una, giatake siya. Unya, na-paralyze siya. Kinuo ko. Nga nung makabusulti dayon. Tungod kinili mo sugot sa papa ni mo. Mautong makoy, ako mo'y nagatiman niya. Kinuo ko. Pa. Dugay na nagpaabot sa papa ni mo. Nga mauli ka day, Lily. Og sorry. Kung sa kadaghanog na karelasyon sa imong amahan, ako pag yun. Ninusultihan di kas tinuod. Tinudanay akong gibati ni papa ni mo. Mahal na ko siya, Lily. Sorry sa dayen. Amiga o dati ka pero ako masalig di mo. Pasaylo ako. Siguro, maulian nagdali si Papa kon kitang duha na mo ay magtinabangay sa pag-atiman niya. Kada ko dili di mo biyahan si Papa. Dili na mahitabo. Unungan ako imong amahan. Ug hasta ka. Kaya ni nato. You heard me say my first word. Nagmahay ko nga giuna na ko akong pagduda kaysa sa pagpaminaw sa akong amiga. Unta, way mga panahon nga nausik kakauban ako si Papa. Maong kutob sa akong mahimo na mawi ko sa akong amahan. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.